Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi si Aaron ug ang iyang mga anak nga ingno ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo, magmaluy-on ug magmahinatagon siya kaninyo. Kahimut-an kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kung ilang ibungat ang akong ngalan agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Galasya. Mga igsuon, apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak, gipanganak sa tawhanong inahan ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod, aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron sa pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing, ang Espiritu nga nagtuaw, Amahan ko. Busa dili na kamo ulipon kundili anak na, ug tungod kay kamo iyan ang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Busa midali sila pag-adto ug nakit-an nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Gitipiga ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit ug mga pagdayeg sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita, sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Sa 8 na kaadlaw ang bata, gihimo ang seremonyas sa pagtuli kaniya. Ginganlan siya Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel kang Maria, sa wala pa ipanamkon ang bata.